Mga paisano sa cyberkawanangan dinha sa Visayas ug Mindanao, misugod na pagpanghimok ang kagaw sa pamulitika sa atong nasudnong eleksyon. Kinahanglan nga kita magkahiusa sa pagbantay sa nagkalain-laing taktika ug pamaagi sa mga politiko pag-uwat sa katawhan. Gigamit sa mga kandidato ang gitawag og media exposure, epektibo kaayo sa pagpanguwat sa mga botante. Kini inyo kanunay nga makita sa telebisyon nga balik-balikon. Kunuhay ang kandidato sa kaordinaryong lumulupyo ug makimasa. Gigamit usab kini sa walay kamatayon nga artista nga si Joseph Estrada, kanhi presidente nga nakonbikto sa pagpangurakot ug pagpamakak. Dili kita magpauwat sa mga kandidato nga dili angay mangulo sa kinatas-ang posisyon sa atong nasod. Porke inyo kanunay nga makita ang ilang naong sa TV o sa ubang mga kalihukan sa komunidad, dili sabton nga sila mao'y saktong modela sa rinda sa pangagamhanan aron mangulo sa mga Filipino nga nag-ilaid sa tumang kalisod. Sakit kayo pamalandungon nga kung kinsay daghang kwarta mao'y mudaog. Hangtod karon nagpabilin lang gihapon ang galamay sa gahom sa dinastiya sa mga karaang politiko. Ipasa-pasa ang ilang posisyon gikan sa bana, asawa ug mga anak aron dili mawagtang ang ilang proteksyon o koneksyon. Kitang mga ultimo mo'y saksi nga biktima niini. Kita raw usab ang mabasol kay ato man kining gitugutan. Busa nagpadayon ng ilang pagbalik-balik o pagpaburot sa ilang mga bulsa. Lain pang hapdos nga kamatuoran, tali ra kaayong madani ang atong mga paisano sa pagsuporta sa mga artista nga mukandidato. Hinumduman nato nga walay hanaw ang mga artista pagpadagan sa panggobyerno. Inyong mabasa sa pamantalaan o madungog kining pipila ka mga tema nga mo'y panglingla sa mga kandidato. Pulong susama sa sinseridad, pagkamatinud-anon, integridad ug transparensiya sa ilang panggobyerno. Magbantay kamo niini. Kining mga kandidato karon motumaw ug inyong makita nga manghatag og bugas idumanan sa kwarta sa mga katawhan. Hinumdumi mga paisano nga ang pagpanghatag niining mga libre nga pangingganyo sa inyong boto dili mao itubag para sa kalambuan sa atong nasod. Kining pagpanghatag og kwarta usa sa mga oportunista nga pamaagi ug panglingla sa mga kabus nga kaigsunan. Labaw na sa tanan kini makamenos sa tawhanong katungod ug kaugalingong panglantaw sa personal nga kalambuan sa matag tao ning atong katilingban. Mga paisano, pamalandungi ug maayo ang konkreto nga plano sa mga kandidato sa matinud-ano nilang tinguha sa pagpalambo sa atong nasod. Ang atong pangitaon sa usa ka kandidato mao ang integridad sa pagbatok sa pangurakot ug abuso sa panggobyerno. Kahibalo sa pag-implementar sa infrastruktura nga kinahanglan sa kalambuan sama sa transportasyon, elektrisidad ug patubig. Abilidad sa negosyasyon alang sa atong ekonomiya ug seguridad sa atong mga interes kauban sa ubang mga leaders sa ubang nasod. Sulit nga liderato nga makahugpong sa atong nasod sa panaghiusa ug pag-abante sa kalambuan. Gamita ang kaalam sa pagpili karong umaabot nga eleksyon. Kini ang atong balaang katungod para sa kaugmaon sa atong mga kabataan sa sunod nga henerasyon. Daghang salamat.